sa mukha ning exercise. Ay, tama na to, ay. Sige ba, kaya ni mo na. May kabot-bot. Sakit naman kaya kung siko. Saon yung pagpayat kung dili mo na buhaton. Ano na lang, ikaw na magkamang-kamang para mamayat ko. Nang sa man din na siya. Ay, kabuang ni mo na, kapayat na na ako. Naman kayo niubang nga, di na mag-exercise. Ang nagkakanan ako. Huy, ikaw, bastos ka ba? Butilya, manggod na agad. May lang trabaho kayo. Ikaw ba nag-ingon sa kuana, ha? Cheng, paminaw sa kuwatsing para mamayat na ka. Di ka mapapayat, ay. Nga naman, Alam nga, huminay mo ang views. Sila ganahan sa kuha, kaya di na ko tambok. kabuang ikaw ba? Dali na ko dribe, dali na ko dribe. Dali ko tutor ko tawi. Hinaya lang, bakit kalibangan na ka? Oh, dali, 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 dali. Hinaya lang, bakit kalibangan ka ko? Dali, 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 dali. Pag-usap mo tatari. Kita ka na? Ba't tumana? Saan man ako na? Asaha! Kabuang na no, may kabot-bot. Astiyan, pag maarsa na nimo, mudako ang views nimo sa YouTube. Ibunda ko ng pato si mo. Madako ko ito ng views ka. Ay, kabuang asaha lagi para mudako na imong views. Dili ko daw. Nga naman. Imo mo ng YouTube. Nga, mag-unsa man taan ni ron. Direk abot, 3 minutes. Wala pa. Sige, maghimo sa big topic na dari Sige, ako na iba ng bato, pero tanggalan ng kahoy diha. Kabuang ni mo. Ako galing gitudlo sa imo ha, para mamayat ka. Mo na imong exercise. Okay, no, ako kailangan sa anong bato, pero sa hapring kahoy para manambok-bog ka. Kabuang ni batana ni. Dili mo ko na maibot kay bago mo ko nagiputol. Wala views, may tabo. Unsa may buhaton to ni ron? Nambot ni Moy, mo man ng content. Kuya sa ko. Palami. Tro. Asa naman punta ni ay. Ulit rin. Kita ka na. Mo na mo sa kaon. Asa pa nga lubiya oy. Basta mo na mo sa kaon. Dili ka ko matagag diha. Matagag ka siyempre kung di ka magunit. Sana oy sa kalubi nag-shake. Da na ko musaka no. Lain pong sa baba. Siyempre mo saka juga sa taas. Oh, sige, saka na. Dali. Kan kayo. Dali, ayaw na maglangan-langan. Mo na yung exercise. Okay na siguro ni. Sige pa, dungagi. Saka gyud. Sa mukha, duga na. Ayaw ko gubuang-buang yung siya. Katilaw ito sa karon. Sa mga, bataga ko, video namin na mura na kasi John Wick ha. Sige na ba? Wa ko'y labot kong video ni. Saka. Okay lang, 1 million talent pay. Cut ko diha. 1 million talent pay. Sige na. Saka na. Sige ay. Manlok naman ko eh. Mura si bataga ko ani. Sus, mataga ka sayon, Rana. Dagan ka istorya, bot-bot ni mo. Ikaw daw dire daw be. Sus, ako pa imong hagito. Nagdako ko ng lobe. Tanawag ako makasaka na ron. Sige daw be. Hawa na, be. No. Hey. Ano kulitin ko be? Ay, kamuhay so galing tambok kaya ng iba. Hawa, dali. Ay, ang video nagulat. Okay lang na, para mutahan itong oras. Ay, kalamig na po. Tayo ba? Palibangon na kayo ko. Uy, ano ba? Ano makapanong ka? Dali. Na. Ano? Ano ba? Oh, ano? Wala ka, habog ba na? Mura mag-tarshare. Ala ha, di unggoy oh. Pagod ka? Nalagong mo. Pastilan. Tanaw ko. Laro? Oh. Nakamahain mo to. Lakaan ka. Taasa na to eh. Kung ako yung tilas. Palago at si tilas. Biskut asaw sa nilas. At biskut mga takaw.